Kabus sa Cebu, nga kitang mga Cebuanon ana ay grupo nga lakip sa mo representar sa Pilipinas alang sa 16th World Dragon Boat Racing Championships sa International Dragon Boat Federation ngadto sa Rayong Pattaya, Thailand, karong umaabot Agosto 7 hangtod 13, 2023. Ang Philippine Paradragon Elite Team gilangkuban sa 60 ka mga atleta ug miyembro sa Philippine Accessible Disability Services (PADS. Ang maong mga atleta gikan sa Mandaue City, Lapu-Lapu City, Cebu City ug Talisay City. Kasamtang defending champions ang Philippine Paradragon Elite Team, gani ikatulong higayon na nga depensahan sa atong pambato ang ilang championship title sa international level. Ang umaabot nga competition ang labing dako nga Dragon Boat World Racing Championship nga tambungan sa dulan 3,000 ka mga atleta gikan sa 80 ka mga nasod nga ipahigayon kausa sa 2 ka tuig lamang. Tumong sa grupo nga makahakot og 11 ka gold medals. Gani gihisgutan sa team captain sa grupo nga si 𝗏𝗏𝗏 nga hingpit ang ilang preparasyon nga gibuhat alang sa umaabot nga kompetisyon. Matod pa niya, kaunom sa usa ka semana silang magbansay nga ilang sugdan alas 3 pa lang sa kadlawon. Masaligon sab siya nga makuha gihapon nila ang kampyonato karong tuiga. Yes, kay amo man ning giandaman pud og maayo. Actually, for the past 2 months everyday na among training except Monday. And then naapod may conditioning coaches na ni-handle sa among land training. So yeah, I'm very confident na makuha namo ang mga golds dito. Ning saysay ang team manager sa PADS nga si 𝗵𝗵𝗏𝗏 nga bisan pa man nga adunay tabang pinansyal nga gihatag ang ilang nagkadaiyang LGUs, nagkuwang gihapon ng ilang funds. To be honest, we're using personal expenses. We were told by the local government units and even our national government agencies na it might take time, no, ang support nila, but we're really knocking at their hearts na hopefully iniguli na mo ma-reimbursan lang ang mga gastos sa ato mga paddlers. Gipahigayon sab karong adlaw Agosto 4 ang send-off ceremony ug coating ceremony sa mga Sugbuanong atleta. Gitambungan kini sa commissioner sa Philippine Sports Commission nga si 𝗿𝗏𝗏𝗏, kinsa ni paambit sa iyang plano nga mas hatagag pagtagad ang para-athletes alang sa mga local grassroots programs sa PSC. If a team of athletes with we are celebrating, you are celebrating, the nation is celebrating for that achievement, for that feat. But when a para-athlete, a PWD, wins, the nation not just celebrate, the nation, the entire nation is deeply inspired. Apan maingon gyud nga talag sa unang ilang grupo, sangnit 26 sa mga atleta ang para-athletes o PWD kon persons with disability. Usa si Owen Luceno sa mga para-athletes, 15 na katuig nga miyembro sa PADS. Piling nako, ay ko kanang garbos ang kagalingon nga na usa ko sa pilian nga mo present sa Paradragon team mga galbo namo mga PWD. Bisan pa man sa pangidaron niya sa 67 anyos, aktibo gihapong atleta si 𝗏𝗏𝗏𝗏 Rosca Binabaye. Actually, I'm so proud that I'm able to represent the Philippines for the second time already. So it's a blessing also at my age. I'll be able to continue paddling. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.